Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa imong kinabuhi, tinuod ba nga ang Ginoo gyud imong kahayag ug kaluwasan? Tinuod dili. Wa na jud ka mamakak. Kinsa dinhi ang wa na gyud mamakak tas kamot. Istoryahe. Wa gyud lagi. Wa na gyud mo masuko. Kinsa dinhi ang wa gyud masuko sugod atong pag Miyerkules sa Badlis tas kamot. Bantay ha. Usar man kabuk sige giisa. Mao na kung ang Ginoo na gani mo'y atong kahayag o kaluwasan, magsunod kita sa kabubutos Ginoo. Yung saon mo na ito pagkahibaos kabubutos Ginoo, maminaw kita niya. Muna si Maria, igsuon ni Marta o ni Lazaro, iyang gibubuan o pahumot ang tiil ni Jesus. Kay hinumdum atong unang bisita ni Jesus nga nireklamo si Marta. Kay si Maria nagsige rag paminaw ni Jesus. Si Marta nagkapuliki og andam didto sa kusina. Si Maria naminaw ra ni Jesus. Pasabot iya gyung gi-absorb unsay kamatuoran nga gisulti ni Jesus. Ug usa sa gisulti ni Jesus, aning mga adlawa patyon ko nga inig abot na aning panahon nga magsaulog ta sa pista sa pagsaylo, dako nga kasaulugan sa Jerusalem, ila kong ilansang sa cross. Nya kay kani unom naman lang ni kaadlaw sa dili pa ang maong kasaulugan, nituo man si Maria nga wa mamakak si Jesus, motong iya na lang gi anoint daan ang tiil ni Jesus. Kay ilam ng batasan sa una nga kanang igdayong lubong butangan gyud pahumot ang lawas sa minatay. Nindot no. Pero kita wa gyud naghuna-huna nato anang kamatayon. Kasagaran gyud mahadlok gyud mamatay. Kinsa ninyo dinhi ang di na gyud mahadlok mamatay, di na sad mahadlok nga mamatay ang inyong mga mahal sa kinabuhi ta sa kamot. No, tanawa. Oo na. Ngano man, di man gud ta maminaw sa Ginoo nga kining kamatayon moabot gini siya sa bisan unsang taknaa. Imbis nga mangandam ta, magsigi man untag likay. Ang hustisya, matod pa diri sa unang pagbasa, ipatunhay gyud sa iyang sinugo. Kinsa maning sinugo sa Ginoo nga maoy mo pabuka sa mata sa mga buta o akatong naas kangit-ngit mudanag ang iyang kahayag niya mo pagawas sa mga binilanggo, mao ni ang kahayag nga si Jesus. Unsa may gisulti ni Jesus nato, pangandam mo kanunay sa takna. Ana, gilingiyay mong tupad. Inanganong mingaw magkaikadiha. Andam na ka? Andam na? Oy, andam na ba? Oh, sige, glikay. Og usa sa mga paagis pagpangandam sama ni Jesus kanig yung paghigugma sa kaaway. Kana bang kaaway nimo imong higugmaon? Kay kana man gong kaaway og dili ta mo higugma ana, matakdan ta sa iyang sala kanang kalagot. Kinsa man sa ato rong mga politicians ang nagsigi og higugmas kaaway be na mao na ibutaran kanang sige pakigaway
Ay lang nagbutari. Ikaduha, ayaw gyud higugmas kwarta. Tanawa si Judas, imbis si Judas mudaig sa gibuhat ni Maria, niingon na no Judas, kausik ba aning maong perfume, gibaligya lang unta ni, mahalin ginig mga 300 dinar. Ngano man, nganong kwarta man ang gihuna-huna ni Judas, kay mangawat man siya kwarta. Kinsa maron sa ato mga politicians ang sige hunahunag kwarta. Ayaw na nagbutari. Sa Team Marcos o Team Duterte, hay may mas hingwarta nila. Kana mga hunahuna, kwarta ra gyud. Team Marcos o Team Duterte. Ay lamog tubag kanang ako lang na bang kamo ba? Basta mangutana na gani ko bahig politika ay nalamog tubag ang inyo na lang otok mo ipadagana. Akong Osbon ha, kinsa man roy hingwarta kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ya kanang hingwarta ayaw na nagsuportahi din ata mo butar ana ngano man di gid na matagbaw sama ni Judas siging pangawat hangtod na gyud hinuon ang iyang mismong master si Jesus iya na diyong gibaligya. Inana na basta maadik na kwarta. Maubitan ng uban ato mga politician, bali-bali lang na sila. Hain ganitong pabor nga mudaog sila or makakwarta sila, adto sila mo suporta. Karon suporta sila diri sa pikas. Kay kani may makakwarta sila. Human karinas ang pikas. Maunay mga kinaiyas, mga hingwarta, mga balimbing, way mga baruganan, way backbone. Backbone ba? Paling-paling lang. Ana. Lingiyay mong tupad, ingna kay backbone. Ingna kay backbone. Hoy, kung wa tay backbone, wa tay hustisya, magbali-bali rata. Example, kanang pagpalit og slot. Unsa man? Naamoy backbone, wa. Unsa roy inyong baruganan karong si manaha mo palit mog slot dili. Moingon gani ka depende awa kay backbone paghimog yung desisyon aron makapalit kag slot. Pareha gud anang labandira nga nagsigig palit na tog slot dire kausagis usa ka semana mo palit gid siya. Usa ra siya labandira o sulugoon. Maid ra ba simple nga maid. Ako gina siyang daigon o giampo nako nga mulambo ginang iyang kinabuhi. Kada gid semana mo palit siya usa ka slot. Sa usa ka tawo nga galisod na ganig palit og bugas para sa iyang tibuok pamilya. Nya maghuna-huna gid siya baruganan ginaniya nga kada semana mo palit gid siya slot. Maunay dunay ligong baruganan pero kanang moingon depende lang pader. O medyo luag-luag, palit, o wa gani, ada, nganong unahon man natong slot, oy. Nana. Unsa may makapalangit, sige kag pausaban ng imong balay, sige kag papintal, palit ka ng mga gadgets, mga para sa imong make-up, para sa imong maintenance, para sa imong mga nanang suroy-suroy, para sa imong mga gadgets. Makapalangit na og mamatay ka, ugma. Pulos yun na, way kwenta. Pero mupalit kag slot, inigatubang ni mo dito, tuwa si San Vicente Ferrer. Di ba? Nipalit mo kag slot para sa parokyang San Vicente Ferrer. Tuwa dito, gaatang ng daan. Lord, palihog in town, impernohonon man gina, pero nakapalit din ng slot before siya namatay. Pwede, Lord, ikaw na good na inting. So, daya. Mo na palit yung mong SBF dag 500 yan napatay God's Healing and Deliverance para magyapon as pistang San Vicente 100 pesos na o 600 na niya kay si Mama Mary katong atong itabang Father Arnel 100 man sana kanang haligi para ni Mama Mary palit sa ka makapalit yung kag 700 di magka sunod simana patay na yun ka mamatay man kita, di jud ka malangit, di malangit, di jud ka maimperno. Nga naman, tinan ka ng imong gisakripisyo.
Nya karon pag yung simana kay ting fasting abstinence ang uban karon kanang mga wa kayo'y Ginoo, hala suroy kay taas kayong bakasyon, suroy kaon ana ngadto beach ana ayaw ana gasto kay nastanan imbes imong isuroy pag-ampo dihas inyo, pag hinulsol, panglimpyos imong kalag, basa kag Bible, attend ka sa atong mga Holy Week celebrations, kanang mga recollections, anang mga activities sa procession, kanang veneration of the cross, kanang misa sa commemoration sa Last Supper, hangtod nagis Easter Vigil, nya hug ka dito sa kolekta, ana. Di ba? Di nindot kayo, sige manog suroy, hangtod mga ang uman, mga disgrasya, ang mga dalaga, matukhangan, ana, kay sigig suroy, kuyog uyab, kuyog kabit, ana, ang asawa, gamatalag buntag, or ang bana ba kay gamatag buntag, ang bana nag-apostolis dito simbahan, ana, ang asawa dahil dito, lain sa igi. Di alam at yung apostolis. Niingon na itong apostolis, may pagdi na lang kung mag-apostolis pa din. Oh, may na, apostolis ka, mo asawa dito, kuyog-kuyog rang pari. No? Orang, ay kumpiyansa. Buhaton gid nato unsay gustos Ginoo niya. Lig-onon tanang maong baruganan. Karong si manaha palit yun mong slat. Ana ha? Ayaw palabyanin si manaha. Kausa na lang mumukaon hangtod karong Sabado Santo. Usa mukaon. Ya, katuloman mo mukaon duha na inyong ma-save. Nya mo snacks pa man mo, nya wa na may snacks, tubig na malaim nun. Samot na gyud nakadako imong matigom. Nya upat mo ka buok sa pamilya. O di kaupat na mo ni na times 4. Ipalit tayong slat ini ka karong Easter Sunday asos lipayas Ginoo. Ika-Lunes Easter Monday unsa may mahitabo? Ha? Unsa may mahitabo? Una, slim na kay kawa na kay mga bilbil, di ba? Ni os-os ng imong kolesterol, wa na kay sugar, kay wa na kay sigig snacks, wa sa kamang sigkaon. Niya, nawa pagid imo mga arthritis, na hasta imong high blood, ibalansi na, normal na imong high blood, ang imong dugo. Niya, holy pagyod ang imong, balaan pagyod ang imong kalag, pagkadaghanas magain. Pero sigig suroy, kaon, paghuman, sakang kolesterol, sakang sugar, niyap, sige pang tinukhangay dito ay mga kasal, hala, buligo na kay kalag, ana, wa, sagyod ka simba, kay sige laglaag, ana, samot na gyud ka. Inighuman sa Holy Week, ikaw nahimong evil. Imbis nga Holy Week, nahimong evil week. Di ba? Atong iyampo, ang atong mga katauhan, labi ng atong mga politicians karon, o sa samang higayon, mupili sabta ang tinuod nga tao nga nagsunod sa Ginoo mangandam gyud sa kamatayon ug usa sa pagpangandam sa kamatayon mao gyud ang pagbiya sa sala ug ang makabiya sa sala kana gyung paghigugmas kaaway pagpaambit anang bahandi dili ang pagtigom sa bahandi ug labaw sa tanan kana gyung antos alang sa kalipay sa katilingban sa mas gibuhat ni Jesus.